Saging sa bukid no, mga hinog lang dari sa dakbing sa bungbong. Pagkagod na ayan. Dara di among niluyang guys. Si Bertod ang nagkagod. Nakuha si mong lusong Bertod oy. Ano na siya? Saging sa bukid no, mga hinog lang dari sa dakbing sa bungbong. Kalami oy. Oh, guwapa kayo. Adyo na, kalburo ba? Sus. Perting lamiag naong jud. Oh, murag si Bertod. Murag si Bertod. Kalain. Pagkagod na ayan. Pagkagod na ba? Ikaw mo kagod? Guys, luto na dahil mong saging. Tara among guwapa nga tigaw saging. Katanig luyang. Kalimot ito yung nakuha. Ano-ano rin na. Nakuha si mong lusong Bertod oy. Meron man ikang suring. Ipapatan siyang paana. Ikapakan mo nga baril. Nasaan mo dyan? Baril. Ayun lang. Tama lang. Kaya dili ganahag ni Luyang nay. Nay nagkaon oh. Na? Dara di among niluyang guys. Si Bertod ang nagkagod. Si Bertudis. Dako kaya mong lusong. Napalong maoy. Yan ba? Buot. Usa pa? Sige dahil. Urot dahil. Balik. Sugar, dayon, margarine. Naghanap ang sugar oy. 1 cup sugar. Lamig itong luyang. Uy ba? Karami. Ano yan ba? Thank you. Nakaaka. Tawad. Ibuhat ito para luyang. Ito mo na. Ayan na rin na. Ang skillet. Ang skillet ano din makuan. Muka. Ano? Abang ilang di wala. Ada siya. Anak mo. Lami no na. Uy, hinay. No, para hosting siya yan. Tubig hugawan na to. 115 ka pala. Ang nga nilang lubok, karang walay tibukol ha. Ako na po dati. Ikaw din rin rito. Kasi ba pag makakuha na ay mura makakuha. Basta batan pa. Di man hanguson ikaw. Kulang to ng sugar. Tama na. Hoy, buntes. Aday dire. Ang request ang buntis. Kasi gusto ko ako dati mo kung niya tamak-tamak na dito. Kung ang pangalan ni Francis ay sabi. Ha? Ano sabi? Ayun, tubig. Ako rin kaya, saging pinirito, pares ko. Nila yung kasag. Ah, Si Ayan, bantog kusog mangusi. videohin ko guys. Guys. Ipaningot na raba ko. Ako na ko, bebe. Muragi, kutasan naman ka. Mo din na ang among prantot nga gwapa. Si Francesca. Asa bang may lain? Isa naman ako. Ako ito sulanan. Ako ito sulanan. Maura nang isa ka kaldero nang. Ako na isa kaldiro. Kulang pa, kanang nagkila yung mo kuan from titikaman. Mo na kuan taas og ilong. Kana. Ay, ito guys, toy. Ayok, kuya. Saka lumiran ra. Ito ni pinuhumay, wala tayo sapon. Bitaw.
gilid ko, miss na miss kita. Pas ananit turing. Himuha na imong alhuman. Wow. Takso na to ni sa taklo. Yummy. Di madag takos ni kay oh, lami na kay kaunon oh. Hatag. Hatag mabi. Finish. Hatag. Ay sa dirati. Hatag mabro. Kuya. Hatag. Unya na. Unya paghulak. Pa mag-apot Butangan pa nagkanon. si kanon. Oh. Kung nagbasa-basa namang In less than 1 hour nakabuhat na may og diluyang. Approximately good for ay kabayo tilaw 15 packs. Sarap. basa ko. Ginawa na. Lami eh. Ihaw mo na tanan. Ihaw mo na Alam mo. Focus. Mga unta. Ano na siya? Oh nya magpuso ng green, torta ng puso. May daghang puso sa ilang Junior Lino.